Kumusta mga manang ug manong? So karon di ay Christmas party sa eskwelahan. Wa man kita advisory. So atong role ani karon sigupirit sa system ni manang. So excited kayo mga bata guys oh. So sayo gamit sila ng abot ng eskwelahan. So nagsugod na sila sayaw-sayaw. Ini lang mga sinayawan karon mga binago. Oh, apil si ma'am. Tarong mag-video ma'am. Naapoy mo kanta. Mga talented ni mga bata. Mga sakop ni manang mga talented kadyo. Oh, naapoy mo turutot. Oh, ni float. Tarong magkanta ma'am. Oh, pina with feelings pas ma'am. Napoy nag-video ki. Oh, sige sayawan pud ni ma'am. Tarong sayaw manang. Oh, sayaw gyud. Oh, man silang tanan na pud ang nanayaw. Oh, doan ni ma'am. Tapos ma'am oh. Ma'am ito nga. Kiyay ma'am. Kiyay manang. Kiyay nagbudot na. Ay nagbaile naman eh. Aw, stop dance yay. Hard games na dita. So, nasugo na ilang hard games yay. Apo sinayawan murag naglangoy. Apo sila hipi pure. Doon na po sila balon relay. Gidadungon nila balon pinagis lang muna. Kinsa kan makadaw gani. Murag ay daog yun ang mga bagi lupikan man ang mga laki push up balon pero sinawa ang mga bata so nakalimutan ko ako pa elementary so di ko po damo may basta ingon ari kung anong dia kalmar na pero isutasan na siga-siga nagmata mate malipong naman siguro may kakutas. Ato sa tas pikas room ben, mangita tag nabay mga agdan ato diha. May nangagda. So anak kutasan ako. Ilan wag yun nangagda. Balik ka. Nay ka video ke. Ako ng mga bati video ke pod. Apil di amarang. Mas manang murag classmate nila oh. Mas mubo pa si Jahang Sakop. Ay, murag kaon na gyud ni kay nanay mga pagkaon. Ay pansit, ay gisado, sayang manok, ay lechon manok, ug naay laruka. Apa jud cake? Lito ni. Apoy puto. With cook pagyod. Murag mangaon na gyud ta ni. Ato sa tas pikas ron mabutik na basin naay mga agda. Mang yun mga agda na ho. May nakapansin. Ako na po tas lain sa grade 5. Tapos nangaon na sila oh. Timing kayo. May pagsugod o pangaon. Tapos dipen na sila kaya nangaon na. Palit tas pikas rom. Dua pa man sila. Kaparlor games pa man. Tapos so, tubig sa kutsara. Palit na po sa line room. Takdan niya po nilang i-duwa. Jadi balik yapon ko sa rumong manang kay mga ginangagda no ato bitaw sa tinuod iagda ko sa taga grade 2 pero nauwo ko kay nay mga parents at kay dili na ako kaila kayong grade 2 kay grade 4 to grade 6 ang dula nga klase so karon ako mahapit 6.5 hours later. So this is it. Yan nagyod ang pagkaon. Kakaon nagyos manong. Bad na ning gutom ron. Wow. May lumpia, may pansit, may laruka, may adobong bisayang manok, may litson manok, kumbati manong, kubkob na manong. Una gadud na hog. Kuan bisayang manok.
Lawan to ning pansit ko na ba? Nami ba? Apoy, pero ting lami wa naman managadas manong, wa na mamansin no. Kumbati manong, mamuaw man. Lakas man ang pamahid na magsimod oh. Nabusog na tingali ni. Ay sus Ginoo. Kakaon na dinig taman pwedeng masugan ni ba? So, maoro to mga manang ug manong, siyempre dili gud mawahin ang atong picture diha. O apil tas picture kay siyempre kamanang maning classroom, apil tas picture. So, sing manong, mao na to mga manang ug manong. Salamat.